Maayong balita alang sa mga gustong mo-apply sa scholarship program sa Kapitolyo. Giusbawa na hangtod 200 ka mga scholars ang dawaton sa probinsya sa Sugbo, matag distrito ubos sa Cebu Province Grants Intended for Tertiary Students o CP Gifts program. Kini human mipasar ang Cebu Provincial Board o ordinansa nga nagpausbaw sa gidaghanon sa mga scholars nga mo-qualify sa maong programa. Ubos sa maong ordinansa, ang Kapitolyo mo gahin usab og budget nga 36 milyones ka pesos alang sa mong programa matag tuig. Gawas sa 200 ka scholars matag distrito, ang ordinansa nagmando usab sa pag-allocate og laing usa ka gatos ka mga grantees matag ex officio nga membro sa sangguniang panlalawigan sama sa ABC Federation President, Philippine Councilors League President ug ang sangguniang Kabataan Federation President nga parehong naglingkod sa hunta probinsyal. Ang slots nga alang sa mga ex-officio members ilang iapod-apod sa tibuok probinsya. Samtang katong mga representante matag distrito, magikan sa ilang mga distrito ang ilang dawaton. Ang nagunang tumong sa CP Gifts mao ang paghatag og educational assistance sa mga kabus apan deserving o angayan nga mga tinun-an sa probinsya sa Sugbo. Ubos sa CP Gifts, ang mga kwalipikado nga tinun-an makadawat og 10,000 pesos matag semester o 20,000 pesos matag tuig gikan sa Kapitolyo. Ubos usab sa maong scholarship program, ang mga scholar kinahanglan magpa-enroll ug mukuha og mga kurso nga gitanyag sa mga state universities and colleges. Hatagan usab og prioridad ang mga scholars nga mo-enroll sa mga kurso sama sa agriculture, fisheries, accountancy, real estate management, engineering, pre-medical courses, social work, psychology, criminology, mechatronics o robotics, o information technology. Uban sa taho ni Carlo Lorenciana, Carlo Eliseo, Balita sa Sugbo.